kalangitan. Ikaw ang among na ginasaligan. Sa adlaw nga tanan kami nagsangkit, kanimo among minahal nga inahan.
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahug and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahug and family. Makigsunan, misulod na kita sa ikanapulog pito nga simana sa ordinary time. Ugaron kita mahimong andam nga mosalmot nining kasaulugan, ato ang hinulsulan ang ato ang mga kalapasan. Og lakip na niini, ato ang ibayaw sa Dios ang panginahanglan sa tanang masakiton, tanan nga nagsaulog silang adlawng natawhan og anniversaries karong bulana, og alang sa tanan nga saway puas, padayon nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Sa hiniusang tingog ug kasing-kasing, ato karon ipadayag ang atong dakong pagsalig sa Dios nung kaayo ug paghigugma. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Sa iyang mga tao,
sa sala sa kalibutan. Ikaw ang nakalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang amo pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang pinaglandong, O Hesus Kristo, O Hesus Kristo, O Espiritu Santo. Iha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, among amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw, walay ligon, walay santos, tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit, sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlogikan sa basahon sa Genesis. Miingon kang Abraham ang Ginoo. Hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma o sa Gomora, og ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo o gipangutana. Laglagon mo ba gayod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an ka tawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok siyudad? Dili mo ba kini mapasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an ka tawo? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat, kay kun buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan kinahanglan magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kun makakaplag ako kalim-an ka tawo nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok siyudad, tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako, og walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig adunay
dunay kapatan og 5 ka tawo nga walay sala didto, inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok siyudad tungod kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang siyudad kung makakaplag ako kapatan ka tawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingali kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo nga mopadayon ako sa pagsulti. Pananglit katluan lamang ka tawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung makakaplag ako katluan ka tawo. Miingon si Abraham, pasaylua intawon ako Ginoo nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag ka lamang kauhaan ka tawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang siyudad kung makakaplag ako kauhaan ka tawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo niining katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamay napulo nga imong makaplagan. Unsa may mahitabo? Ang Ginoo mitubag, dili ko kinilaglangon kun adunay napulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magsimba ko sa imong balaan nga templo, o pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako, ug imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Ang Ginoo hataas,
apan bisan paniana, nagatanaw siya sa mapaubsanon, ug ang mapahitason, iyang hiilhan, gikan sa halayo. Bisan magalakaw ako taliwala sa kagulanan, imo ako nga bantayan. Batok sa kapungot sa akong mga kaaway, imong gibakyaw ang imong kamot. Ginoo, sadlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag, ang imong tuong kamot, nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghimpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, ug busa wala may sakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini, didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas.
Usa ni ana kahigayon, nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami unsaon pag-ampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingna ninyo niini pag-ampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug miingon kaniya, Bay, pabaylo ako tulo ka panbi, kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akog sa muka, gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimong pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw pagpunay ug pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pagtukto kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag, ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga muhatag sa inyong anak ug bitin kung siya mangayog isda? O muhatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag ug maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga ato sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makigsunan, nganong kinahanglan pa mang magpatudlo ang mga tinun-an, unsaon pag-ampo? Unya nganong kinahanglang tudloan man pod sa magtutudlo ang iyang mga tinun-an, unsaon pag-ampo? Does not prayer come to us naturally? Makigsunan atong hinumduman, tungod sa ato ang napukan nga tawhanong kinaiya, dili na ta kamaong moampo. Kaya ang ato ang panglantaw, ang ato ang hierarchy of priorities, ang ato ang set of values, nagkatuali na. That's why we do not know how to pray. Bisag simple kaayo ang buhat sa pag-ampo, di ta kamao ana. Mura magdi mo mutuo? Di mo mutuo? Sige, palihog basahan ninyo. Romans chapter 8 verses 6 to 8. Romans 8 6 to 8. We do not know how to pray. Mao na makigsunan nga sa unang pagbasa gipakitaan ta og maayong panag-ingnan. Panag-ingnan ni Abraham. Unsa nga panag-ingnan iyang gipakita? Kanang gitawag nato og persistence in prayer. Nya giunsa niya pagpakita niyang paglahutay sa pag-ampo diha sa iyahang wrestling with God. Na ako'y nahinumduman aning wrestling with God. Nakabasa ba nga na ay wrestling match sa Old Testament? Between God and Jacob. Wrestling yun. Layog.
Buntagan God. Nabuntagan og nilayog. Unsay gipangayo ni Jacob sa Ginoo nga tungod sa iyahang ka malahutayon sa maong tinguha nga ihatag sa Dios kaniya, wa gid niya buhi ang Ginoo. Niingon na gud ang Ginoo, time sa murag na adlaw na tani hayag na. Buhi ko, di gyud ti kabuhian. Unsay gipangayo ni Jacob? Makadaog sa luto? Dili. Sige pangayo niya. I will not let you go unless you bless me. Pagkasimpo ragi pangayo, nabuntagan og layog. Unless you bless me, I won't let you go. Mao sa gibuhat ni Abraham, di ba? Nagiglayog sa Ginoo. Pero naa siya sipyat. Just to show to us, we do not know how to pray. Kinsay nagset sa standard nga 50? Ang Ginoo si Abraham. No, natanawa, dili ang Ginoo si Abraham. Lord, what if na 50 ka taong matarong? Okay ra ka? Imos lang luwason? Would you spare them? Ingong Ginoo, okay, yes, I will. Lord, what about 45? Kinsay nagset si Abraham? Di day pwede di so, Lord, bisag usan na lang ka tao. Pwede imong luwason? No, tanawa, unsay last niyang hangyo? Pila? 10, puting taasa. Katungason na lang 10 nga righteous people. Dinhin, ay mo angkon nga righteous. Ako, number 1, di ko angkon. Katungason na lang na po, pero tanawa, mo'y nakabot niya. Nga naman, he did not know how to pray. Klaro kaayo, munang we need to learn from our Master how to pray. At least, ang atong nakatuna ni Abraham, persistence. Andam tang makiglayog sa Ginoo. Dugay gitubagon sa Ginoo atong pagampo, di tam hunong. Hinondom mo atong buta, nga ningon, Jesus, anak ni David, kaluy in town ako, gitagad badayon siya? Wala. Snub at first. Sige buhat yan, ni samot og singgit, wa mauwaw. Persistence. Look what happened towards the end. He got what he wanted. And more than that, special attention from the Lord Himself. Persistence in prayer. We do not know how to pray. Diha bita kunoy usa ka babae makigsunan nga iyang gikiha iyahang pares. Nganuman giilad siya. Nakigminyo sa maong lalaki, unya maong lalaki di ay minyo naman. Wa tingay ito sinumar, giunsa ka to gihimo tingay itong asa to buhata ilang sinumar. Reklamo siya, gayaw-yaw, sabi, ikaw mangingilad ka. Giilad ko nimo. Ang laki mingon, oy, excuse me, ay kog basula ha, ikaw ra ba sige ingon. Ngang imong giampo sa Ginoo mauni, Lord, tagae kog bana. O di gitagaan kaniya nako, bana bi ako. Gitarong tug ampo ta niya, no? Ginoo, tagae ko og pamanhonon. I'm not saying that God is stupid, that He would grant whatever we ask for. All I'm saying is, we do not know how to pray. Ginoo, madato unta ako. That's wrong para nako. No, that's wrong. Lord, give me opportunities. Haron, mulambo akong kinabuhi ug makatabang ko sa uban. That's a better prayer, right? Ingon ni ana, we do not know how to pray. Ato ang kuno na haron, we will learn from the Lord Himself. Mao na nga ang Salmo responsorio o ang ikaduhang pagbasa nagtudlo na to nga kung ato di ay ibaliwala ang pagampo, nagpakita lang na nga wa ta maghatag og bili sa gibuhat sa Dios nga katingalahan nga mga butang alang kanato, ilabi na ang atong kaluwasan. Kung di ta magampo, we are actually telling God, I don't give a damn sa imong gibuhat nako, Lord. Kung di ta magampo, mura na tag niingon sa Ginoo nga, I don't care. Unsa imong gibuhat nako, I deserve all these things. Inana di ay, kung di ta magampo. Muna reminder sa Salmo o sa ikaduhang pagbasa. Unya sa Santos nga Ebanghelyo, nindot kayong pahinumdum. Ang matuod nga pagampo, ang authentic prayer, mauni mahitabo sa nagampo. Ang iyang kinabuhi, iyang usbon, aron mo pahiuyon sa kabubuton sa Dios. Ang ato arabang hunahuna sa pagampo, bali. Magampo ta, masubsob nga pagampo, mulahutay sa pagampo,
Kay usbo nato ang hunahuna sa Ginoo mahitungod nato. Haron siya ang iyang kagustuhan mo'y mosibo sa atoa. Mo na deep down inside us each time we pray. Muna ingon ang ebanghelyo, no, that should not be the case. When we pray, we align ourselves sa kabubuton sa Ginoo. Unya niya nang paagiha makapahimuot ang maong pag-ampo. Nya mahimo ning life changing. Finally, my dear friends, unsay pangayoon nato gikan sa Ginoo diha sa pag-ampo. Unsay giingon sa ebanghelyo? First part, our Father, give us this day our daily bread. Emphasis on daily. Sa ato pa di ang pagpangayo nato sa Ginoo, ang atong paghangyo o pagsalig niya daily. Di ta pwede, Lord, tagay ko pagkaon, supply good for 1 year. Nya karon na ko mopadayag sa kong pagsalig, all other days, malingar ako. No, every day di ay. Ang atong pagpangayo niya og kaluoy o hinabang. Every day. Nya towards the end of the gospel, naigitudlo ang Ginoo nato nga maoy atong pangayoon. Once we ask for this, maangkon nato ang tanan. Di na kinahanglan taas atong pag-ampo. We don't babble like the pagans do. Unsay giingon towards the end of the gospel. Kung kamong mga dautan, kamao muhatag og maayo ngadto sa inyong mga anak, nan labaw na ang Ginoo. Nga ihatag niya kaninyo ang blank. Sa ihatag niya, kung bang atong pangayoon, Espiritu Santo. You pray for the Spirit every day. And once you do that, you get everything. Kaya ang Espiritu Santo mo'y mugiya, mo'y mulamdag, mo'y maglig-on kanato. You pray for the outpouring of the Holy Spirit in our lives. Makiigsunan, leksyon sa pag-ampo nga sayod naman taan ni God. This is not something new, pero kasagaran atong mataligaman. So review ni nato nya, hinaot ko from now on, we will live according to this realization on prayer. Persistent, humble, obedient. Amen. Atong baguhon ang atong pagpadayag sa pagtuong Katoliko. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Masaligon sa naghingapin nga gugma sa Dios alang kanato, ipadangat nato karon ngadto sa Amahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa tibuok kalibutan. Ug moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang pangulo sa simbahan, padayong mangita ug mapanalanginan sa kaalam ug sa pagiya ngadto sa Dios.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga tanang inosinting biktima sa grabing kahadlok o sa kabangis o sa gubat, maluwas ug malingkawas pinaagi sa mga tawo nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios kansang gugma walay sukod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sa halawom, masabtan sa katawhan ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi sa ingon, tinguhaon sa tanang kasing-kasing ang pagsaulog o pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa kapagpanamkon hangtod sa natural nga kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nagmasakiton o nga nagantos o sila nga walay puloy-anan, makaila o makasinati sa mapinanggaong pag-atiman ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon og takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nanag-una kanato makadangat na sa langit nung puloy-anan nga giandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Dios among amahan, sa among pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, itugot nga magpuyo siya dinhi kanamo ug kami diha kaniya. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nga na sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. O sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pagtuaw. Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno langit, o yuta sa imong himaya, Santos ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tawo alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputi nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kini mga gasa, himo akining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay,
Amahan, sa paghandom sa kamatayon nagiantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanha ug sa iyang pagkayab gana sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imo mga pinili, una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos, ilabi na si Santa Marta ug Maria, nga among gisaligan nga motabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diya sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Leo amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso o sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo ning imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Hingpito nato karon ang atong mga pag-ampo ug pagdahig, ginamit ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanamo na ana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunong luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kanimo mananging harian, ahang gahom himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mo ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, gidapit niya nga muambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, diri ko angay, mukalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang, ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagasaulog sa handumanan, sa pagpasakit ug kamatayon sa imong anak, kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwahasan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa itong mga kaigsuonan nga nagmasakiton ug naghambin ug naglain-laing problema. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pagampo alang sa mga kaigsuonan nga masakiton, o gitugot nga silang gipigutan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara. Niining ilang panaw kay kauban man sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Karong adlaw, mga kaigsunan, gisaulog usab nato ang paghandom kang Marta ug Maria, mga igsuon ni Lazaro nga taga Betania, matud pa sa santos nga ebanghelyo. Gikan kanila atong makatunan nga ang pagampo di ay mo'y mugiya sa atong mga buhat aron kini padulong gayod sa pagpahimuot sa Dios. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang hamiling panalangin sa Dios. Ang Dios sa tanang kahupayan, maghikay unta sa inyong mga adlaw diha sa iyang kalinaw, ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Magluwas unta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamok, ug maglig-on sa inyong mga kasing-kasing diha sa iyang gugma. Mula bangon ta kamo nining kinabuhia, buhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuo ug paghigugma, ug makugihon diha sa mga maayong buhat. Aron mo lampos unta kamo pagdangat sa langit nga walay katapusan. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.